Karong nagkaduol na gyud ang Chinese New Year, pipila ka mga business owners dinhi sa syudad sa Sugbo ang nagdesisyon nga magpa-lion dance sulod sila mga establishmento. Ang lion dance usa ka ritual sa Chinese tradition nga gituuhang magdala og swerte ug kalampusan. Ang kusog nga tambol sa drums gikaingon nga magpalayo sa daotang mga espiritu. Ang mga Chinese business owners nga atong nahinabi ning saysay nga matag tuig nila kining ipahigayon. Para swerte for the Chinese New Year. This is yearly na. As in, na-stop lang siguro during pandemic, but yearly na gid siya. This is good luck. 恭喜发财! Matud pa sa past president sa Cebu Centennial Lions Club nga in-demand gyud karon ng ilang mga lion dancers. Sanglit karong adlaw lang gani, 8 ka mga establishments ang nag-book nila. Actually, whole year gyud ta pwede maka-perform og lion dance, no, bisan og kanang mga opening sa mga balay, ang uban ilang anniversary, birthdays, no, so we have mga business openings, no, so we do this for as a way to raise funds, at the same time this kind of service. So all year round, makontak man mi sa Facebook page sa Cebu Centennial Lions Club. Laing pampaswerte sab karong Chinese New Year kaning mga nagkadaiyang lucky charms nga pwede ninyong mapalit sa pots and gems dinhi sa Colon. Lain-lain nga design, size ug color ang inyong kapilian. Alang sa mga moregalo og kwarta sa ilang mga pamilya ug hinigugma, anaa sab sila'y baligya nga angpaw. Gani aduna puy uban nga gasuroy sa ilang baligya nga dragon statue nga pampaswerte karong umaabot nga Year of the Dragon. Business lucky charm. Kisa may kasagaran mamalit ani. Business. Na prutas ito asa. Kong Hey Fat Choy mga kauban, kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu. Kong Hey Fat Choy!